Muabot sa 7 ka mga iro og 5 ka mga iring sa usa ka compound sa Mandaue City nangamatay human giingong gihiluan. Ang mga tag-iya mireklamo na batok sa gituho ang responsable. Ani ang report. Benji! Benji! Nara dia dapita. Benji! Nagluya na dihang nakit-an sa iyang amo kining iro nga si Benji. Gisuwayan pa nila pagtabang apan namatay ra gayon. Dili ra di ay si Benji ang namatay gikan sa mong compound sa may barangay Kabangkalan. Nasayran nga may pipilasab ka mga hayop sa kasilinganan nga kalit lang nagluya, nagsuka ug namatay. Hilabihan ang kaguol sa mga amo sa nahitabo. Maningkamot ko nga makuag justice baski iro ra na siya kay wala ko'y anak nga laki ang akong giupuan mo nga laki kanang iro. Si Benji mo sakit kay akong kuan, sakit kay akong dughan nga namatay. Ingon ana lang muna ang sudan ato lami kaayo niya hiluan lang. Giingong dunay gibutang dapit sa basurahan nga maoy gikaon sa mga hayop. Muabot sa 7 ka mga iro tanan ug 5 ka mga iring ang nangamatay sa maong dapit. Misumbong ang mga residente sa barangay aron i-report ang hitabo. Gisamon sa kapitan ang gitumbok nga suspitsado nga nagpuyo gihapon sa maong lugar pagtambong sa hearing sunod simana. Gihulagway niya dakong kalapasan ang nahitabo. Saba ko ng iro. Pero natural man ang iro ang paghut yun. Magkikita tao nga stranger nga musud sa compound. So kana ilan na lang i-consider siguro. Alarming din na sa society ko nga ingunana. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.